Sunod. Dayon diri. Uyan na. Okay. Sunod. Okay. Salamat. Wala gid ko kadungog nga nagsalamat. Okay, hulog. Okay, hinay-hinay lang ay pagduot. Okay, wala lang ka music ani. Dong bots. Oh, mag-music dia padugay ka ani. Okay. Okay, salamat. Oh, dayon mo kuanay na mo gawas dayon, paingoday mo dito. Dali yung kanang inyong kinanan ha. Ayaw isala-sala. Lingkod na sa bangko ito lang. Oh. Bullshit boy. Okay. Mas ako, gikan kinigasa na mo sa mga bata. Gikan ni sa mong kasing-kasing o dili ni gikan sa politiko. Walay politiko nga nagpaluyo sa mga programa. Bisan wala pa eleksyon na ami kanunay. Bisan wala eleksyon na kanunay ang radyo bisdak mo tabang sa mga katawan sa kabukiran. Anak pun sayaw, kung apa ka dapat kay sayaw, kay kiyay po. Sayaw. Ito mga kameraman niya. Sayaw po.